Kapoy ng lugar. Ay, may masakyan na rin motor, oy. May lang mo ito magkitaw na magparkilag sa kenan, Ricky. Mortila na lang ta. Uy, kini mo rin parkilahan ni ba? Boss, may ngapon niya, boss. Oy, ngapon. Kining motor, boss ba? Parkilahan ni, boss? Asa man na kanang blue or pula? Kining blue, boss. Oh, parkilahan na. Kining pula, boss. Parkilahan pod. Pila parkilahan ni, boss? Asa man dra kanang blue or pula? Kanang blue. Ay, kanang blue, 1,000 ang adlaw na. Kana din pula. Parkilahan pod, 1,000. Ay, pareho na sila presyo. Kusog ko di madagan, boss. Asa man na kanang blue or pula? Kanang blue. Ay, kanang blue, kusog na mudagan. Yan kining pula. Kusog po mudagan. Yan, boss. Nakapultang kanadaan. Asa man na boss kanang blue or pula? Sige, magagbalik-balik ka ng blue gani, no? Ay, kanang blue, full tank na. Yan kining pula. Nakapultang pod. Gas na lang ka. Yan, restrado mo gani. Asa man na boss kanang blue or pula? Kanang blue lagi. Ay, kumpleto nagpapilis na, restrado na boss. Yan kining pula. Restrado pod. Ikaw ba? Kanang uta na ba? Parehara tanan. Mingon kag blue, mingon mo kag parehas pula. Usa may tubila ni blue. Unleaded boss. Kining pula, alidid. Bunay klaro kayo. Dili boss, special kay pula man. Tinan. Bahala ka dahil sa kapuyan yung istorya. Kung nagbaktas pa ko, naabot ako sa antukan ron. Boss, usa man na boss, blue pula. Bahala ka dahil. Umuma ng mga motor ni mo. Wakay klaro. Boss, pangiyonti ka. Kaning blue or pula?